everyone! Hello! Kumusta mga higala? Nanasad ko before ko matulog mga igsoon. Gusto ko mo-leave og message, a word of encouragement to each one of us. No, ganahan lang ko mo share sa pulong sa Ginoo, mamalandong sa tauna sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Nindot maghisgot sa taba, no? Maghisgot ta Ginoo before ta matug, no? And then nindot mga igsoon hununaon nga before na to i-close atong eyes, mga igsoon atong mga mata, kana bitong mamalandong ta sa kaayo sa Ginoo. Amen. And then this evening akong i-share mga igsoon kaning parable nga gi-share ni Jesus Christ. Ni makita sa Luke chapter 12 verses 16 to 21, and then ang title niya is The Parable of the Rich Fool, no? Sa Bisaya, ang sambingay sa dato nga buang-buang, no? Atong pamalandungan nganong gitawag siya dato nga buang-buang, no? Nada poy datong buang-buang, napoy dato nga malamon siguro kung naay buang-buang. Once again, kani kay ang gitawag diri sa title sa parable mga igsoon ni Jesus Christ nga gi-share is The Parable of the Rich Fool. Ang sambingay daw sa usa ka dato nga buang-buang. So kung mag-isgot tag dato nga buang-buang, naa sad pud di ay dato nga malamon. But tonight ang atong isgutan, ang sambingay may tungod sa dato nga buang-buang. Hello, sorry. So mag-isgot ta ron og dato man, mag-isgot ta ron money, bandi, treasure, okay? But before that, before I proceed mga igsoon, once again I just want to invite everyone to subscribe my YouTube channel, Kristohanong Mabungahon, and to follow my page as well, Kristohanong Mabungahon. Okay? Ang iyong makita, masinati, malantaw da mga igsoon, ma-witness, mabasa, ma-scroll down ninyo da mga igsoon. It's all about the Word of God, Word of encouragement, Word of hope sa mga hopeless na ipaglaom, na mga word of comfort, and then ang uban, warning, correction, right direction, pagbadlong, pagtambag, tanan, no? And it's all for the glory of God, no? Wala ko naghimo ani to promote a religion, to promote myself, to earn money, but gusto ko mag-viral ang pulong sa Ginoo, no? Gusto ko mag-viral si Lord, matrending siya, no? Dili lang ABCBN nga na shutdown na trending, ni gusto lang ko magigsoon nga hopefully mao yun akong gipangandoy, ipangita nga matrending unta ang pulong sa Ginoo, no? And then once again, thank you so much sa mga new subscriber. Thank you, God bless, God bless. Padayon lang, just keep updated sa mga latest videos nga akong i-upload. It's all for the glory of God. Amen. Now, this evening, na ako'y basahon sa sama sa akong giingon ganina mga igsoon, usa ka sambingay ang atong isutan ron. Then akong basahon mga igsoon, ang title is The Parable of the Rich Fool. Okay, Bisaya pa, ang sambingay sa usa ka dato nga buang-buang. Ano ka? Okay, akong basahon din mga igsoon, Luke chapter 12 verses, mag-start ta sa verse 16. And he told them, si Jesus Christ ni, and he told them this parable. So si Jesus na gi-share nga parable sa mga tao. The ground of a certain rich man produced a good crop. 17. He thought to himself, what shall I do? I have no place to store my crops. 18. Then he said, this is what I'll do. I will tear down my barns and build bigger ones, and there I will store all my grain and my goods. 19. And I'll say to myself, you have plenty of good things laid up for many years. Take life easy, eat, drink, and be merry. 20. But God said to him, you fool, this very night your life will be demanded from you. Then who will get what you have prepared for yourself? This is how it will be with anyone who store up things for himself but is not rich toward God. Ang Diyos magapanalangin sa iyang pulong, no? Atong nadungog mga igsoon sa kasambingay nga gi-share ni Lord, no? May tungod sa usa ka dato nga buang-buang. Karon mga igsoon, nahimo ni siyang buang-buang tungod ani, no? Akong balikon pagbasa mga igsoon sa verse 16. The ground and he told them this parable, the ground of a certain rich man produced a good crop. Okay. Na usa ka taong dato ba nga ang iyang bitong ang iyang mga pananom mga igsoon, unsa pa diha, mga kalubihan, iyang
iyang mga abot sa yuta mga igsoon, sa tawagan na iyang kabasakan, tanan ana mga igsoon, ang source of income ba is grabe nagproduce og nindot kay nga mga crops mga igsoon, nagproduce og kanang sa tawagan ni good crop, no? A certain rich man produce a good crop, meaning nindot kayo ang ani sa iyang mga kahumayan, kamaisan, tanan mga igsoon, sa kadato. And then to make the long story short mga igsoon, tungod sa iyang kadato, kadaghan sa iyang kwarta mga igsoon, sa iyang bahanli, wala na siya kabutangan, kay puno na ang iyang tanan nga mga budiga sa iyang mga bahanli, iyang mga kabtangan. So ang iyang gihimo mga igsoon, ning ingon sa iyang kaugalingon nga akong gubon, akong kamasan mga igsoon ha. Then he said, "This is what I will do. I will tear down my barns and build bigger ones, and there I will store my grains and my goods." So, ingon sa siyang kaugalingon mga igsoon, sa ingon hunang, gubuon ako ni ang akong karaan nga panudlanan, karaan akong budiga, magama kong mas dako pa kaysa sa una. And then diha nga dapit akong store up, ibutang akong mga bahandi, akong mga tanan mga igsoon, no? Kay dato naman kay siya, nag-awas-awas na iyang kadato, grabe iyang kadato mga igsoon. So mao na nga di man enough ang iyang gitawag og karaan nga budiga ba nga panudlanan. So naghimo siya mas dako nga enough nga kanang kasudlan sa iyang mga bahandi og kabtangan. And then abi yung igsoon mao ni verse 20. Before that, ningana pa jud siya, "And I'll say to myself, you have plenty of good things laid up for many years." So nga grabe advance mag-isip no, ni nga na ang usa ka taong dato mga igsoon nga buang-buang ana siya. And then iya kunong naa siya igo enough nga mga resources mga igsoon for many years nga gibutang dito sa iyang budiga. So mauna nga pag-inom, pagkasadya, unsa pay gingon diri, di ba, pagkalipay sa imong kaugalingon, mag-relax lang ba no, kay ngano man nanaman no, ining mata niya na kwarta, wag tuo kwarta, nagbanig siya kwarta. Grabe yang bahandi mga igsoon nga tinigom, no? Listen, grabe yang bahandi nga tinigom. But unsay nakahimo niyang buang-buang kani nya, niingon sa verse 20, niingon ang sambingay mga, "But God said to him, you fool, this very night your life will be demanded from you. Then who will get what you have prepared for yourself?" Meaning wa siya kibaw di mo ni nahimo siyang buang-buang mga igsoon. Dato siya nga gitawag siya dato nga buang-buang tungod kay nagsigir siya glantaw sa iyang kaugalingon mga igsoon, kaugalingon sa iyang physical, pero wa siya nag-store up og treasure in heaven. Puro ra mga madunot, nagsigi siya tigom og mga butang, mga bahandi nining kalibutan nga madunot, mga unsa man din mga igsoon. Wala siya kibaw paminaw. Listen, wala siya kibaw nga that very night kuhaon ang iyang kinabuhi sa Ginoo. Okay? So meaning ang iyang bahandi mga igsoon, sabot ang iyang bahandi nga daghan kay mga tinigom yung mga igsoon, dili day makahatag og extension sa iyang kinabuhi. Sa ato pa day mga igsoon, bisag unsa day kadaghan sa atong bahandi nga gitigom, bisag pila pa ka milyon, bilyon, trilyon ang imong bangko, atong kwarta sa bangko mga igsoon, dili na garantiya nga ma-extend ang atong kinabuhi or dili na makapugong sa kamatayon. Daghan kay mga dato nga nangamatay wa kapugong ang ilang kwarta, no? Mo na itong, so dili garantiya mga igsoon, dili garantiya, meaning dili makahatag og life extension ang kadako sa atong bahandi nga tinigom. Pero akong nabasahan mga igsoon, pulong sa Ginoo sa Proverbio 10:27, apan ang pagkahadlok sa Dios makahatag og taas nga kinabuhi. Okay? Ang sikreto day mga igsoon nga atong kinabuhi ma-extend kung aduna tay kahadlok sa Ginoo, no? Dili nang kadaghan sa bandi, daghang kay mga dato mga igsoon, daghan kay mga kwartahan adunahan, pero nganumang namatay man sila. Ang uban namatay nga dili pa angay, kay mga bata pa, dato kayo pero namatay sila. Meaning pasabot mga igsoon, ang bahandi dili makapugong sa atong kamatayon kung gusto na gyud sa Ginoo, no? Kay ang sikreto sa taas nga kinabuhi ang pagkahadlok sa Ginoo. Proverbio 10:27. And then mao ni siya nga gitawag siya dato nga buang-buang, kay nganuman iyang gisiguro ang iyang kinabuhi ni sa kalibutan. Wala siya kibaw nga sa unahan naday gitawag og motubang dita sa humanan, no?
Wa siya kibaw nga nining kalibutan walay forever, no? At the end of the day matubang tas to magbubuhat, dili mo laban ang atong kwarta, no? I mean, ang kamatayon ang atong bahandi dili makapugong, no? Dili pasabot nga daghan tag kwarta. Paliton na to ang kabuton sa Ginoo nga Lord unya sa kupatya mao nay dayo sa kamilyon, dili pwede na, no? Para sa natabo sa taong dato mga igsoon sang sambingay nga nagsigisig ingon nga sige ukalag ko pag inom sa gingon re pagkasadya diha, pag relax diha kay you have enough plenty to eat, tanan nakatanan wala siya kay that very night faon ang iyang ginabuhi sa Ginoo, no? Mao na mga igsoon, dili garantiya nga daghan tag tinigom og daghan kay tag kwarta dako kay tag sweldo sa tong trabaho mga igsoon, pila pa na ka milyon, dili garantiya nga makahatag nagtaas nga kinabuhi. Apan matud pa sa balang kasulatan Proverbs 10:27, the fear of the Lord lengthens one's life, meaning ang pagkadlok sa Ginoo makahatag og lugway sa kinabuhi. Gitawag siya og dato nga buang-buang tungod kay iyang gisiguro ra iyang kagalingon, no? Tagbaw, kalibutanon, kahilayan unsa pa diha. Pero abi nyo maigsoon nagingon ang pulong sa Ginoo sa Ecclesiastes 7:4, a wise person thinks a lot about his death. Once again, a wise person thinks a lot about his death. Mao na wise, Bisaya. Ang taong malamon nagunahuna sa iyang kamatayon. Kani siya, gitawag ni siya taong buang-buang, dato nga buang-buang tungod kay wala siya kibaw nga mamatay ra siya, no? Wala siya kibaw nga moabot ang panahon na mamatay siya. Ang iya is enjoyment lang, okay, sige, kaon, inom, tanan, pujaka, lingaw-lingaw, relax. Pero wala siya kibaw nga mabot ang panahon day nga mobiya na siya nining kalibutan ug moatubang sa iyang magpupuhat. Ug ang iyang tinigom, ang iyang bilyon nga kwarta di kalaban, no? But pasabot mga igsoon, dili ang atong dako kay nga tinigom nga kwarta dili makapugong kung kwaon na sa Ginoo ang atong kinabuhi. Ang maayo ani mga igsoon mangandam ta kanunay, ang maayo ani mga igsoon kung naa man ka naminaw kada naa kay daghang bandi gamita na para mahimaya ang Dios nga buhi. Ayaw gamita nga usik-usikan na patagbaw ra sa imong lawas, apan gamita na nga malipay ang Dios nga buhi, makahatag pa nag-extension sa imong kinabuhi. Amen. So mao na mga igsoon, ipiyalan ra ta sa Ginoo. Tinuod lang tanan nga naa na to unsa man kadaghan sa tong mga salapi, kwarta, kabtangan, gipiyal na sa Ginoo. Ato nang ipagamit, ato nang gamiton nga malipay ang Ginoo. Amen. So mao na mga igsoon, mao na akong i-share ning takna kaninyo sa kagabion na dili garantiya, no? Dili garantiya nga natay daghang kwarta. Kay daghan man dato nga matay, wa man kapugong ilang kwarta, no? Apan kung gusto tag life extension, kung gusto tag ang atong kinabuhi makabaton og extension mga igsoon, kinahanglan ka mauta, mahadlok sa Ginoo, makabaton ta. Ug unsa man ang hadlok Ginoo, kinahanglan nga ang atong tanang pagabuhaton, kinahanglan nga ang atong tanang pagabuhaton maiyon sa kabubuton sa Ginoo, kinahanglan nga magsubay ta sa dalan kado nga naa sa kamatuoran, no? Mao na siya nahadlok sa Ginoo. Amen. So mao na importante mga igsoon, dili ng mga bahandi. Way problema na kay bahandi at the same time manadlokon sa Ginoo pero tininduta, no? But ang point lang na ko mga igsoon this evening is dili ta magsalig sa atong mga resources, dili ta magsalig kung unsa kadako atong natigom, dili ta magsalig sa atong bank account, milyon, trilyon, bisag unsa man da mga igsoon. Kay wala diha ang atong kalawasan. Dili makatang do kalawasan og dili pud na makahatag og extensions ng kinabuhi, no? Way kasiguruhan na. Apan kung gusto ta nga makabaton tag taas-taas nga kinabuhi nga mo serbisyo sa atong Dios nga buhi, kinahanglan makabaton tag tinuod nga kahadlok kaniya. Amen. Sumawra na ako mga gamayng pagdasig, pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ning takna sa kagabihon. Till next time mga igsoon, God bless and good night. Una na lang kog tulog. Just stay blessed.
To God be the glory. Lost in the ocean, vapor